Hi guys, morning. Nako sa sa barangay Cancawas, San Jose, Negros Oriental. Kuan ako, nasa 235 meters above the sea level. Yan, 235. It's 29 degrees, 6:20 in the morning. So, ang buhatan is moabto ko sunahan kay basig makaabot ko sa ilang barangay hall. Abot ako diri sa barangay hall sa Cancawas. So, mga diri ako taman. I'm going home. It's 6 kilometers from my house. Tama na mga estudyante diri. So gikan la diri. Madto lang eskwelahan sa lungsod sa San Jose. Mag-walking ra sila. It take 1 hour ilang gan walking sa Cancawas padulong dito sa high school sa San Jose. Diri sa akong likod mo na ang eskwelahan sa San Jose. Diri to padulong ng mga estudyante nga kalakaw from Cancawas. It takes 1 hour nila nga lakaw to siya. Diri na dire ang elementary o high school. Try na tong kapihan sa San Jose. Manginom tag kape. Mo yung bike dire sa San Jose. Ari mo dire sa kapihan sa San Jose. 3 pesos. Tagkis ilang coin. Sorry. Welcome to San Jose. Tapos ang akong target nga 10 kilometers a day. Lapaw na ako sa halfway. So if makaabot ko dito, mubalik na ako dito. Munto na, napatay trabaho. Alright, thank you. Taas kayo, ilang uphill diri. So mura ni siya kuan. Manghod sa basak. Manghod sa basak kay katong sa padulong Twin Lake is di ron kayo, angaton kayo. Sa Baluktot. Angaton kasi diri. Natawa ng motor o gautong motor. Kamay lang kulang. Nanas unahan lang kuan barangay hall nga. Dito ako taman. Mubalik na ko kuan. Hilocon, San Jose. Bye. This is GL Chenes, and if you like my travel video, don't forget to subscribe to my channel. Alright? Hui!